Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Tagwalan ko sa pangalan nga Ralph. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog, pagtugtog sa awit nga naguluhan. This is not goodbye. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Moalboal, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Ralph. Unsa to? Nakapamabdos ka? Oo ma, O ginsama ang babae, ha? si AZ ma. Easy. Katong anak kong mangingisda. Ma, Bogo ka, Ralph. Bogo ka, bisag unsaon. aw, kung di mo madawat sa AZ ma, layas na ko rin eh. Unsa? Sorry ma, pero mahal na ko siya. Ingon man ang umaabot na mo anak. Wa ba ka magmahay nga ako ang imong gipili? Kamo nga akong kalipay, AZ. Abi mo, karon pa ko maka-feel og ingon aning klases kalipay. Sukad lang nga miabot ka sa akong ginabuhi. Ralph, O bas ni samot pag ang gipati kong kalipay pagkaibaw na ko nga may umaabot na tanganak. Di tagid mo ibaylo siya. Bisan unsang putang. Bisan kinsa pang mubuwag na to. Bisan pag ang ako mga ginikanan. Ralph, salamat. Salamat kay gibarugan gid ko nimo. Ingon man ang umaabot na tong anak. Nalipay sa kayo kung niabot ka sa kong kinabuhi. Kay sukad lang nga namatay si Papa. Murag yung kong nawad anong paglaom sa pagpakabuhi. Pero sa dihang niabot ka, gihatagan ko ni mo laing rason aron magpakabuhi. Og mas nisabot pa gini sa dihang nahibaw ko nga mabtos ko sa atong anak. Mahal kita mo. Easy. Muna iti man eh. Oh, kinsa man ron? Ma? Ni ako aron mangayog pa sa ilunak. Husto si Papa nimo. Sukad sa gamay pa kabata, wa kay laig gibuhat kung dili ang sundon ko. Ma? Panahon na tingali, ngayon mong kalipay na sa dang akong huna-hunaon. Tinuod ka, ma? O nak, maong paulit na sa ato, og dada si AC. Dito, mas maatiman ang iyang panginahanglan, ilabi na karon nga mabdo siya. Salamat, ma. Ako din yung inom si Easy. So, kumusta man mong mama? Okay raman. Nalipay ko nga nadawat agit ko niya. Ingon masag ko, Easy. Lahi ra gid ang feeling kung malinaw ang usa ka relasyon og way kontra. Maog yun. Sure ka nga okay na gid mong mama? Okay na lagi. Ayaw ka bala ka na mo. Okay na mi. Aw, lagi.
Maayo kay okay na di sa mama nimo ni AJ. Wanam sa gyud siya mahimo bay. Kung buto na unaon. Kay may umaabot ng mga anak. Mausad. Mahal kayo na ko ang akong pamilya bay. Og kutob sa kumahimo. Protektahan gid ako sila. Bisan pa man sa kumagil kanan. In love kay ka ni AJ, no? Inoon, di ba sa lisod higog maon ang parehas ni AJ gud? Kay gawas nga gwapa, buutan gid siya. Ikabilin og bahay. Sakto ka bay. Ralph, managsakit naman ang akong tiyan. Mga anak naman tingali ko. Oh, kung mo na, tara, dadun ka sa ospital, easy. Unsa? Gusto ka nga maglain ta? Unta, Ralph. Pero nga naman. Okay man ta din di ba? Oh, okay raman, pero lahi raman gyud kung maglain ta gud. Okay, sige. Mag-iistorya ko yung mama bahin na. Ngano kod? Nganong maglain man gyud mo nga kadako ani nga tumbay din he? Kuan mo good, ma. Dili ko musugot. Kisabay nagsulsol nimo si AZ. Ma, Kung gusto siyang mopahawa din siya lang. Pero ikaw gang akong apo, magpabilin din he. ma. Di man masugot si mama, babe. Mao ba? Unsa ba yung problema nga gusto mo kang mubalin? Wara. Sige na, kartog na. Kay sayo pa ka mo trabaho, ugma. Easy. Di ka mo ba na mo? Di lang bay. Sa'yo ko guliron kay na plano kong ilaag na ko sa easy og nga mo anak. Sige bay. Sunod na lang. Hindi anak ko sa bahay. Si mama man ron. Sa may nahitabo. Wa na din he si AZ gang akong apo. Utsa ma? Akong kita daw ilang mga gamit sa inyong kwarto, pero hawa na. Kinuo ko. Easy! Easy! Udong! Isi mo gipalita? Oo, nay. Nauli ba siya din, eh? Ay, naulit to ganiha, pero kaniyo ta kayo. Murag naalagi kuha. Unsa, nay? Nagkugos man to sa iyong anak. Kaya, nagdaog na kong bag. Sa kong tanaw, murag di na to balik pa din eh. Utsa? Kinuo ko. Huwag ko may pawag-asa siya ron. Ila nagkaadlaw sa kalit lang ko niyang gilayasan. Huwag ko masayod sa inungdan. Easy. Unsa man ka? Dili ka mo trabaho. Dili ba? Unsa man?
Unongon ni mo imong kinabuhi para lang Lila? Lang, ma? Lang para nimo ang imong apo? Ayaw sa may mahimot akong diligid kadahan sa isi din eh. Mahal na ko siya, ma. Ingon man ang among anak. Kumahibaw lang ko nga ikaw mo'y hinungdan nga nung nibiya siya. Biya ang tagod ka din, ma. Oh. Ako ang imong pasanginlan. Wa ko'y laing makita ang rason, ma. Sa iyang kalit na pagbiya, kundi ikaw ra. Ralph! Pila na kabuhan sukad nga, nibiya si Isay na ako. Kuyog ka nga mo, anak. Ugangtod ka ron. Wakid ko idea kung asa sila. Ah. Sakit kayo. Sakit kayo di para na ako. Unta okay ra sila. Tulo ka tuig nang nakalabay. Ug tingali, dako nang among anak karon. Pero hangtod karon, clueless paghihapon ko kung asa sila. Pero nilaom ko nga someday makita na gihapon nako sila pagbalik. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.